following the Gipang-proklama, the above being candidate of the duly elected mayor of Kidapawan City. Kaganihang alas 3:30 sa kadlawon, gideklara na sa COMELEC Kidapawan City ang mga midaog nga kandidato sa dakbayan. Daog ug andam na sa iyang ikaduhang termino sa incumbent City Mayor Jose Paolo Evangelista. Sa gihimong canvassing, nakakuha og 51,342 votes si Evangelista batok sa iyang kaatbang nga si kanhi City Councilor Rochelle Gatuwangco Zureta nga nakakuha lamang og 30,059 votes. Nagpabilin gihapon sa iyang pwesto si incumbent Vice Mayor Melvin Lamata Jr. human midaog batok sa iyang kaatbang nga si kanhi Vice Mayor Giviro Bombeo sa boto nga kapin 55,000. Padayon sab nga mohatag og serbisyo ang pito ka incumbent city councilors human sila gipili pag-usab sa mga tawo, samtang tulo ka mga bag-ong councilors ang gituboy sa pwesto. Gipaabot sa matag opisyales ang ilang pagpasalamat sa mga Kidapawenyos nga misuporta kanila dungan sa ilang panaad nga maningkamot aron mas mapauswag ang syudad sa Kidapawan. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.